Sige nushiraba ahingsay amuk laklashu laklashu. Sige nushiraba ahingsay amuk laklashu laklashu. Karigam bahalaki mapaka amuk unarashu unarashu. Yata birong asiri ay giitanong na. Yata birong asiri ay giitanong na. La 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 Inagtanag na laydo na pinayeng biyong aibo. La-la-la-la. Inagtanag na laydo na pinayeng biyong aibo. Nasigit ang labatan jase lai magfabagi pangkani. Karigong panang ilay batang amok laklasyo laklasyo. Yata birong asiri ay giitang bata. Yata birong asiri ay giitang bata. Sige nung siraba ahingsay. Amukhan na laglaro'y tadoktino na nagdagi. Amukhan na laglaro'y tadoktino na nagdagi. Jeta kon piyo na tadokta pinagkapjagi lukshina. Jeta kon piyo na tadokta pinagkapjagi lukshina. Lukshi bagi bitupirashe nagkaubirashu ubirashu. Yata birong asiri ay giitang bata. Yata birong asiri ay giitang